Ubay-ubay ka mga mamalitay na ang minagsa sa official display center sa mga pabuto sa General Santos City karong bispera sa bagong tuig, ilabi pa nga bagsak presyo ang ilang baligyang pabuto. Aning report. Gidagsa na sa mga mamalitay kining 37 ka mga tindahan sa pabuto sa Oval Plaza nga official display center sa mga pabuto sa General Santos City nga ilang gamiton sa pagsugat sa bagong tuig. Sagad sa mga baligyang pabuto, bagsak presyo sanglid matod sa ubang manindahay, daghan ang supply apan ubos ang demand. Sama niining pyrotechnic nga gitawag nga bombshell nga mapalit sa 2,500 pesos karon kung itandi sa milabayng tuig nga anaa sa 5,000 pesos. Meron kaming 49 shots and 7 shots na bombshell po. Yun po yung pinakamataas po na kwan. And malaki yung sabog niya po. Duna sa gitawag nga luces o mga pasirit nga mapalit sa 80 pesos na lang ang dosena. Kung itandi kaniadto nga mapalit sa 180 pesos. Samtang ang kwitis mapalit sa 15 hangtod 25 pesos kung itandi kaniadto nga anaa sa 40 pesos ang matagusa. Si Daniel Delig nagapalit gayud og pabuto kay pagpaabog daw kini sa mala sa pagsulod sa bagong tuig. Ubay-ubay gid ni sa sir para unya sa pagsalubong sa tuang kuan sa tuong New Year, no. It's part of the tradition actually na, no. Ay some say nga dagdag swerte daw. Sumala sa presidente sa Gensan Fireworks Association nga regulated ang ilang mga baligya nga fireworks and pyrotechnics sa DTI ug sa kapulisan. Hinuon tambag nila nga kinahanglan gyapong basahon ang label o instruction sa paggamit ni ini. Ang pinaka-advice namin dito na mga traders ng fireworks sa General Santos City, kung ano ang nakalagay sa fireworks, basahin niyo bago niyo gamitin para iwas disgrasya. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.